Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Siyam ka specimen gikan sa VSMMC ginuso ngadto sa Araya TM alang sa confirmatory test. Libreng accommodation og sakay alang sa mga health workers gitanyag sa duha ka hotel sa Mandawi City. Magpatato, home service nga magpagwapa gidili na sa Cebu Province bisan sa karinderya take out na lang. Exclusive, karon pa lang taas na ang linya sa mga nagpalistang makadawat og bugas gikan sa syudad. Relief food packs alang sa mga nawadaan og trabaho gisugda na pagpanghatag sa Lapu-Lapu City. Bisan sa kahigpit sa pagpatuman sa curfew sa Talisay City, daghan gihapon ang mga nilikoy. Ang mga langyaw nga nagpabilin sa mga hotel sa Lapu-Lapu City gipainventaryo aron papauli una. Na problema asa mo palit tungod sa social distancing, sulbad na! Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ano na siyam ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang gi-forward ngadto sa Research Institute of Tropical Medicine sa corona alang sa confirmatory test. Samtang giklaro sa Department of Health nga usa pa lang ang recorded COVID-19 case dinhi sa Sugbo. Padayon usab nga nanawagan ang departamento sa panglawas ngadto sa publiko nga magpuyo lang sa ilang mga panimay aron malikay sa COVID-19. Ani ang report. Giklaro ni Dr. Jaime Bernadas, ang direktor sa DOH-7, nga kadto pa lang sa 65 anyos sa Mandawi ang confirmed positive sa COVID-19 sa Sugbo. Hangtod karong adlaw. Hinunmatod niya nga adunay siyam ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gisubmit for confirmation dito sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM. Wa motugan si Bernadas kung unsa initial result sa VSMMC nga nung gikinahanglan nga ipa-confirm pa sa RITM. Matod sa direktor, huwato na lang ang resulta sa confirmatory test. Ang atong resulta, kung doon na tayo for confirmation, ato pang ipadala sa RITM until the 5th na test. Pero after the 5th na test na ilang ma-confirm, we are on our own, we can release now the results of Vicente Soto. Samtang giklaro usab ni Dr. Bernadas ang nanggawa sa social media nga mga PUIs nga namatay. Sa diagnosis, matod sa direktor, duha kanila negatibo sa coronavirus. Samtang ang duha gipaabot pa ang resulta sa RITM. Ito silang tanan, tungod kay nibutang sa attending physician nga COVID suspect, gikuhaan og swab. Apan, dili tanan nga moingon mo
nga namatay tungod sa COVID. Ako lang klaro na. Gipaniguro sa DOH nga nahimo nila ang protocol kalabot sa contact tracing sa mga taong nakikimamat sa mga confirmatory case. Kadto sa atong mga attending physicians o atong mga health workers, doon na nasabtot sila ilakang nga gihimo, gi-isolate ang atong mga close contacts o gi-strict home confinement ang katong kung doon na may mag-symptom, gi-strict home confinement. Gihimugatan sa DOH nga karong panahon na mas maayong magpuyo na lang ang mga taong sa Pinoyanan. Giawhag sa DOH ang mga lokal nga kamhanan sa paghimo og mga lakang sa posibleng mahitabo sa coronavirus. We are now into severe acute respiratory infection and influenza-like illness classifications. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patangtangan og permit ni Governor Gwen Garcia ang mga beach resort sa probinsya kung padayon nga mutugot sa panagtapok samtang lakip sa temporaryong gipasaradan ang mga salon, massage parlor o bisan home service gidili na. Si Faye Marie Dumabok sa report. Di lang social distancing diha sa mga sakyanan ng ipatuman sa probinsya sa Sugbo, apan lakip na sa mga patato, piercing, hair and facial salon, massage parlor, pamanicure ug uban pa. Sugod ka ganito ang gabi, pasirad-an kini. Gidiliw sa mga home service ni ini. Sa press conference kagahapon sa hapon ni pasidaan si Gobernador Gwen Garcia sa mga resort nga modawat sa booking sama sa team building nga magpundok og mga tao. Asking the local chief executives to issue their own executive orders adopting the provisions of this executive order to be further supported by Sangguniang Panglungsod or Sangguniang Bayan Ordinance. The PNP and the Armed Forces of the Philippines shall assist in the implementation. Didaan na ang pagkaon sa tanang fast food chain sa mga lungsod ug dakbayan sa probinsya. Tugutan na lang ang maka-take out o pinaagi sa delivery. Lakip didaan mao ang pagpangaon diha sa mga karinderya. Kay inig take out, manood maghihapon tanan og maglinya kay mo order. So, mahimo man tingali nga manawag sila. That is why wala na to gidali-dali nga diha-diha. Kinahanglan wala nay dine-in. Kay para makapangandam ni nga mga establishments that are to be affected kaning fast food nga mangita sila og ilang delivery service. Iyang giawhag ang publiko nga padayong mopadaog mga hulagway ug taho sa mga tapok-tapok ngadto sa Provincial Information Office. We are calling on all employers by 12:01 March 24th, you will please reduce your workforce by 50%. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Duha ka mga hotel sa Nagbayan sa Mandawi mitanyag og libreng akomodasyon alang sa mga frontliners nga health workers kadto mga naglisod og sakay ug sa mga nagpanaganap pag uli silang Pinoyanan. Si Nico Sereno sa report. Laing meeting ang gihimo karong adlaw, tali nila ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug mga health officials. Lakip sa mitambong ang mga nagduma sa mga private ug public hospitals sa Dakbayan. Ang tigom agi og koordinasyon sa mga tambalanan pagpangandam sa kaso sa COVID-19. Usa sa gisugyot ang information sharing sa mga health authorities. Not necessarily information sa patient, pero as long as unsa nga information nga pwede mahatag, ihatag sa hospitals ngadto sa syudad para maka-plan out sad mi og amo ang actions. Usa sa hagit nga giatubang sa pipila ka health workers ang giingong diskriminasyon nga nadawat sa pipila ka sektor kay nagtrabaho sila sa ospital. Mismo mga doctors no moingon gani nga ilang boarding house pagkaibaw nga doktor sila, gihangyo sila nga di lang muuli nya unsaon na nimo aham na nimo pakatulgon. Doctors good na they deserve rest and they deserve our respect unta ba. Duha ka mga hotel sa Mandawi ang mitanyag og libre nga akomodasyon sa mga health workers nga dili makauli sa ilang lugar. Moabot sa 40 ka rooms ang ma-avail nila nga i-coordinate lang daan sa City Hall. Gawas niini ang syudad miandam sab sa ilang bus mamahimong kasakyan kun magkalisod. Ang mga ospital may giandam sab nga kasakyan sa ilang mga personnel. And fortunately na mga hotels gid no nga naningkamot sad ba nga motabang. So pasalamat sa nila. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Tourism Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu padayong nag-imbentaryo sa mga langyaw nga nagpabilin sa mga resorts ug hotels. Mga nasod sama si Germany, Czech Republic ug Russia nagplanog magmuntar og sweeper flights aron makauli sila sa ilang nasod. Siluan mayroon din sa report. Nagsugod na ang summer, apan nagminghoy ang mga resorts ug hotels tungod sa pagtibugsok sa turismo. Matod ni Lapu-Lapu City Tourism Officer Ed Mendez, tungod kay may mga international flights, may pipila paghihapon ka mga guest ang mga hotel sa Dakbayan. Ning pagsugod na unta sa summer season, gihingusgan unta sa mga hotels and resorts dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang local tourism. Apan lagi nunot sa padayong hulga sa COVID-19, gipagamit na lang una ang ilang mga accommodations isip quarantine areas. Basically, ang atong mga hotels is wala namang good local. Karon kadaghanan ang katong mga stranded passenger mo ay na-house sa mga hotel. So technically, yung occupancy, mubo gid kayo. Sa Executive Order No. 38 nga giluwatan ni Mayor Jonard Ahong Chan sa miaging semana, gimanduan niini ang mga hotels, resorts, pension houses, apartels ug Airbnb sa pagtagana og mga accommodation aron himuong quarantine area alang sa mga langyang turista ug mga OFW nga moabot sa Mactan Cebu International Airport. Gawas sa mga pasahero sa mga international flights, mga trabahante sa mga business process outsourcing na usab ang sagad sa ilang mga guests. Labi na kaning na mga BPO diri sa Mactan, ang ilang mga empleyado gi-house nila sa hotel niya para ma-minimize ang travel, no? At the same time, katong dili ba mo qualify sa work for home, no? So naakaron sa mga hotels na to. Sa pikas bahin, padayon karon ang pag-imbentaryo sa Tourism Office sa mga langyaw nga anaa pa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakigalayon ang embahada sa Germany, Czech Republic ug Russia sa Department of Tourism aron makamontar og sweeper flights alang kanila. Atong gipatawagan ang tanang hotels, no? Kung pila pag ginikabot nationals, no? Foreign nationals nga naka-check-in para ma-inventaryo na to. Amos ang gipapangutana sa ilang embassy nga, for example, di man sa siguro kayo daghan ang Czech Republic, they can also accommodate other European nationals na makasakay sa ilang sweeper flight. Sagad sa naasoy mga langyaw ani sa Rion 7 tungod sa daghang mga dive sites. Uban ni Philip Patricio, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Bisan pa man sa higpit nga pagpatuman sa curfew sa Dakbayan sa Talisay, ubay-ubay gihapon ang nagdumili pagtuman nini. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, sa pagpatuman sa curfew sa Dakbayan sa Talisay daw ubay-ubay gihapon ang nagmagahi sa ilang ulo. Gani ani ay nadakpan nga matud pa nagwara kini sa kadalanan, di nagbitbit pa og kutsilyo sa lawom nga kagabion. Nasikop kagabi si Neil Bacalso human matod pa wala motuman sa gipatumang curfew. Matod sa kapulisan nga daw giwara-wara sa dinakpan sa may barangay Tabunok nga nagbitbit og kutsilyo. Giangkon hinuon sa dinakpan ang salaod nga iyang nahimo. Tinuod naman na may sumok ko. Muntis ka sa buda. Ako oras na ma kuano. Na lain kong sapaw ko niya. Patay kaon. Usa siya sa 8 nga nagtingkagol karon sa custodial facility sa Talisay City Police. Ang uban nga nasikop giingong nag-inom ug naghimo sa mga butang nga nakadisturbo sa kagabhion. Aware man na. Kuan na sa. Ang sayop lang estimate sa oras mga makauli dayon. We will be filing the case of alarms and scandal as well as disobedience because they also disobeyed the police when we responded, no? Ning lugnot sila. Kunya, we will also file a case in violation of the Sangguniang Panlalawigan resolution issued by the SP. Samtang kaganihang buntag na rescue usab sa kapulisan kining tulo ka mga menor di edad human na abti nga naggawas-gawas bisan sa 24-hour curfew. May usa ka lalaki ang miapas kanila nga matud pa uyuan sa mga bata. Matud pa sa uyuan nga igo lang unta niyang gisugo ang iyang pagumangkon aron kuhaon ang charger nga atua sa ilang silingan. Isugo no charger ambot lang ning isa ug asa gikan ni siya nagkuan.
Nya wa ko kabalo nga kuan, na day curfew nga sa adlaw di. Ang naibalaan mo gabi gikan alas kuan. Alas 10. Samtang Bob, katong uyuan nga miapa sa iya mga pagumangkon matud sa hepe sa Talisay City Police nga pasakaan gud siya og kaso. Bob? Thank you so much sa Lian Singkuran sa imong live report. Pasingusgan pa sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pag-disinfect sa Dakbayan. Apan gitataw ni na Jill Banyasya, officer in charge sa DRRMO nga ang ilang pag-disinfect himuon dili lang sa kadalanan apan sa kasuukan gyud sa Dakbayan. Giulagway ni Banyasya nga susama kini sa misting operation sa dengue diin ang pagpasirit sa disinfectant itumong sa suok-suok sa Kabalayan. Subay nini mo pahigayon og bidding ang Dakbayan aron makakuha og private company nga mo pahigayon sa pag-disinfect sa Kabalayan sa Dakbayan. Gusto ni Banyasya nga makatutok lang ang mga personnel sa disaster sa COVID-19 inay sa pag-disinfect sa nagalain-laing dapit sa Dakbayan. Ma-compromise lang atong mga trabaho nga uban na we will just bid it out so that the private sector will do. The city will just pay for a company that will disinfect the entire city. Dugang executive order gipagawas ni Governor Gwendolyn Garcia sama sa pagdili na sa mga hotels ug resort sa pagdawat og 5 ug daghan pa nga mga tawo. Sanglit makonsiderar na kini nga panagtapok. Nimando usab ang gobernador sa Department of Education ug sa mga tunghaan sa probinsya nga undangon na ang pagpahigayon og mga online classes. Una nang gipasirad-an ni Garcia ang mga internet cafes. Samtang gipahibaw ni Garcia nga adunay DOST scholar nga nagmugna og mobile app nga daling makatumbok sa otoridad kung si kinsa kadtong mga magpakita og sintomas sa sakit nga dala sa COVID-19. I am not feeling so well. Dili mo mahadlok pag-download kay wa may impormasyon pangayoon ninyo. Pag-download lang ma-assign na dahil mo QR code. There's no information. Walay pangan, walay address, wala. Pero naa na kay QR code. Taas ka linya sa mga tao na itabo sa Barangay Busay ning Dakbayan, Sugbo aron makakuha og bugas gikan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ani ang exclusive report. Bisan Miyerkules pa ang gidagdang distribution apan advance ang mga tao nga nagpalista aron siguradong makakuha og bugas gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Ato makita ang mga atong kaigsuonan nga naglinya na alang sa gidagdang pag-apod-apod sa bugas humay ug mga adlaw apan posibleng di pa ni mahitabo or within this week nila ma-distribute ang bugas matud pa sa gisangunan niini. Wala may trabaho gyud, tulo na kasimana. Kay tungod aning COVID. Napitusan mi karon kay ang akong anak sir bago pa nagagawas na nanganak na cesarean. Apan giklaro sa Media Information Liaison Officer Yudi Sanchez nga posibleng dili pa ugma ang distribution sa ilang barangay. Sanglit, nagpaabot pa man og supply sa bugas nga ma-deliver. Hinoon gilista lang nila daan ang mga tao nga hataganan. Ipaubos usab sa validation kung angayan ba nga hatagan sa bugas nga 25 kilos matag pamilya. Doon naman tayo guidelines nga sundon as far as the city government is concerned. One, ang guidelines. Kato mga driver nga apektado kay tungod distansya. Kato mga habal-habal nga di nakapanghabal tungod kay kuan kanang di sa kasakyan, okay? Di kasakyan nila kuan. O kato mga nawagtangan og trabaho, okay? Una to tagaan. Ang Dakbayan sa Sugbo adunay gipapalit nga 100,000 kamasakong bugas alang sa 200,000 ka mga benepisyaryo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lakip man ang ilang negosyo sa temporaryong nasirado. Epekto sa COVID-19 apan tungod usab sa maong krisis, nakabarog sila pagbalik sa nakatabang pa sa uban o sa publiko. Pinagi sa pagbaligya og mga utanon online. Ang report ni Femari Dumabok. Nagsugod ang magtiayong Ernie og Gigi sa ilang online nga pagpamaligya sa mga utanon nitong Biyernes lang. Ang Eco Garden. Ug sa tulo pa lang kaadlaw, moabot na sa kapin 400 ka mga netizens ang gusto mo palit og magpa-deliver sa ilang mga baligya.
Kay pamaagi nila nga diha sa mga mag-uuma sa Kantipla, Babag ug ubang bukirang barangay sa dakbayan sa Sugbo mupalit sa mga utanon. Ug sila nausab ang mohatod dinhi sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay ug sa mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Ang kaniadto nga family consumption ug pagpadala sa mga nanugon nga kaila, karon gihimo na nilang negosyo. Nakahuna-huna pod mo inani ko yan, no? Mana sila ba nga? Kamuray nakahuna-huna og inani. Mana niya. Usap maguban pod kanang grateful lang uban. Ansa sa monastery nga farmers dito kay barato daw kay nay mga cancel nga orders nila ba tungod kay nag-close ang mga restaurants. So mo to nga naka-decide pag una ato ningon rami nga magdala para sa mga kaila basin nay magpadala but baligya usab nila sa barato nga presyo. Ang 5 kakanhi trabahante sa napasirang negosyo karon ang nakatrabaho pagbalik diha na sa pagrepack sa mga utanon nga ipang-deliver. Nadugangan pa kini og laing 5 na usab ka mga trabahante, sama na lang niining usa ka nataktak siyang gitrabahuan. Nasalamat ko karon kay nasa lang kuya nga ni pa kuan na mo. Ipa extra ko dere naradya pa mi panginabuhi. Sagingan pamanggani sa atong katiguangan nga sa pagkaon ug utanon. Ang imong kinabuhi malungtaron, hinungdan nga taliwala din atong gitubang karon nga crisis sa panlawas dala sa COVID-19. Hinungdan nga in demand kaayo kining mga utanon. Kinilo ang pagpamaligya ug minimum 1 ka kilo ang ilang i-deliver sa matag customer. Gisiguro nilang napatuman ang social distancing ug proper hygiene diha sa pagrepack ug pag-deliver. Lakip sa mitabang sa pagrepack ang lolo ni Ernie nga nagsilbi na niyang lingaw human ni pagawas og mando ang kagamhanan nga nagdili kanilang mga senior citizen nga makalakaw-lakaw gawas ilang panimay. Kahit wala naman basta makakain na pwede na. Hindi lang mawagtangan siguro paglaom ma'am. Kay siguro na may Ginoo. Kay kung sa atong kaugalingon lang kuan murag di man nato. Mabisag bright siguro ka kung walay Ginoo mo tabang nimo murag di man ka ma-successful gyapon siguro. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Unang kaso sa coronavirus disease 2019 sa Region 8 natala diha sa Northern Samar. Ang 51 anyos nga babay ang usa sa 82 ka mga bag-ong napuno nga kaso sa COVID-19 sa nasod kagahapon. Nasayran nga ang maong babay nga gikonsiderar nga PUI kaniadto miabot sa Pilipinas gikan Japan niadtong Enero 2. Miabot siya sa Northern Samar niadtong Marso 3. Ang maong babay nagpakonsulta sa ospital human naglisod sa pagginhawa, giubo og gisip-on kaniadtong Marso 7. Gi-admit siya sa ICU sa usa ka referred hospital ug dito giobserbahan ang iyang kondisyon. Human makita nga miarang-arang ang iyang kondisyon, gipagawa siya sa intensive care unit. Kagahapong adlaw unta siya mogawas kay kompleto na ang quarantine period. Apan niabot ang resulta diin siya nagpositibo sa COVID-19. Gipaabot pa karon ang ikaduhang resulta sa swab sample nga gikuha kaniya. Department of Health, Eastern Visayas confirmed the first COVID-19 in the region. However, we assures public of the intensified containment measure. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagsugod na og apod-apod og mga relief food packs ang dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga trabahanteng nawala og trabaho. Si Luan Binundina adunay report. Nagsunod-sunod og abot sa buhatan sa City Social Welfare and Development Office kining pipila ka mga trabahante nga nawadan og trabaho. Bit-bit ang ilang mga certification nga nagmatuod nga trabahante sila sa mga patigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga temporaryong nanira nunod sa hulga sa COVID-19. Asa ka nga company nya, alas ka natangtang nya. Kanang butang number nimo nya. Permahan sa nimo. Di ka nang kumakman ba may pasirok kay wala dali akong original. Usa sa mga nagpangutana, si Gayet Ejercitado, trabahante sa usa ka spa. Nabala ka siyang dili makadawat og hinabang kay dili siya rehistradong butante sa dakbayan. Dito man kog barangay nya kanang nisirad kanang kuan naman ni cut off naman sila so wala mi matagaan.
Nya diri karon kay nangita man sila voters ID niya, wala man mi marehistro diri kay taga laing probinsya man mi. Taga Bacolod man ko. Nya wala man mi marehistro diri so nangita sila og kanang ID. Amot lang matabangan lagi mi ma'am nahara man diha among gibutang ra kay tawagan naman daw mi. Matod sa OIC CSWD Officer Annabeth Quizon nga nagpahigayon sila karon og profiling sa tanang mga kawaning nawadan og trabaho. Because of limited resources, mo na nag-prioritize kita. Kay dili man kung kupalitan og atong accommodate na ang ato pong resources karon kay limitado man. So ang amo anang gibuhat, among i-prioritize ang katong taga-Lapu-Lapu. Unya, og doon na pagalitay masubra, kung sunod na sila. Karong adlaw, kapin sa 2,000 ka mga taga-Olango Island nga nawadan og trabaho ang nakadawat og relief packs gikan sa dakbayan pinaagi sa City Social Welfare Office. The whole Olango, tagaan na gyud namo ang per household, dili na ang katulang mga nawad-an og panginabuhi, pero ang per household na gyud may atong tagaan. Sa mainland, nakahatag nila Saturday sa Maribago, 1,800. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mas gihigpitan pa sa mga otoridad ang paglusan sa mga quarantine checkpoints taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Dagan sila nasakpan ng mga traffic violations. Si Nico Sereno sa report. Sa tanan nga mga borders pasulod sa Mandaue City, gimuntar ang quarantine control checkpoints. Giduma kini sa mga pulis, kasundaluhan, lakip na sab taga-traffic office kon team. Sa utlanan sa barangay Subang Dako, Mandaue, daling nabadlungan ang mga nagmotorsiklo nga dunay angkas. Gipahimangnuan sila sa palisiya karon nga likayan ang pag-angkas sa motor subay sa gipatuman nga social distancing. Samtang ang matag moagi nga jeepney susihon sab sa mga otoridad kung natuman ba ang palisiya kung dili ba puno ang gikarga nga pasahero. Daan ang gipahibaw sa tagduma sa team, iimplementar na nila ang social distancing ug manakop na gyud sila. Kung dili man naog, di sad mo ka ng driver, isyuhan na namo sa bidyan sa driver. Nya human pa pabakantihan gyud awar pa kahawan-hawanan ang jeep. Naog gyud. So panaugon gyud. Kung di mo naog, di naman dadon. Ang checkpoint sa Subang Dako halos nag-atbang rasab sa lain nga checkpoint sa barangay Mabolo, Cebu City. Mga pulis sa CCPO ang miman niini pagsusi sa mga sakyanan nga pasod sa Cebu City. Samtang ang Mandaue City Police misiguro nga dunay magman gyud nga mga pulis sa 24 oras nga quarantine checkpoints. Dinhi sa dakbayan sa Mandaue dunay 16 ka mga quarantine control point nga gimuntar ang mga otoridad. Tanan nga mga entrada paingon dinhi sa dakbayan ilang gibantayan. We are so lucky no nga we have augmentation, another 88 PNP personnel nga gi-augment na mutabang sa ato ang pagbantay diri sa ato sa Mandaue. Samtang nadawat na sa Mandaue City Hall ang inisyal nga order nila sa mga dugang thermal scanners. Ipanghatag kini sa kabarangayan ug alang sa mga checkpoints nga gilusad sa kadalanan. Ato yung punan kay mag-monitor ba ta nya kung tagsa-tagsara di gid siya enough. So ang karon first 70 gyapon nato sa atong checkpoints ug sa barangay. Sa second wave kuha na pod hatag na pod nato. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Talisay, usa ka babay ang nasikop human giingong nagpasiugda og bingo sa ilang barangay. Kini bisan pa man og higpit nga gipatuman ang no gathering ug lakip na ang social distancing ning hulga sa COVID-19. Si Lian Simkulan sa report. Sa 59 pesos nga pusta nasikop si Melanie Montesilio Rosales human giingong nagpasiugda og bingo sa ilang lugar sa sitio Kalinaw sa barangay Tangke. Gisikop sa kapulisan ang 48 anyos dihang naaktuhan nga nagpasiugda sa bingo. This fellow has no respect for our policy, so we immediately proceeded in the area. Unluckily ang katong mga nagduwa nakalakaw because it's very interior. But we were able to arrest the one who organized katong bingo games. Gawas sa sugal, matod sa kapulisan nga ang bingo nga iyang gipasiugdahan nakapatapok sa mga bata ug tiguang aron makalingaw-lingaw. Kinibisan pa man nga higpit ang pagpatuman sa no gathering ug social distancing aron kapugngan ang pagkatap sa COVID-19.
We will file, number one, violation of Presidential Decrees 1602 kanang sa anti-gambling law. And at the same time, since there is already a sangguniang panlalawigan resolution, Resolution 778-2020, issued by the sangguniang panlalawigan, which has penal provisions. Subling hangyo sa kapulisan sa Dakbayan nga motuman sa mga lakang alang usab sa kaayuhan sa tanan. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Babolo Barangay Gymnasium, ang usa sa mga English Cluster Clinic nga gidangpan sa mga tao nga adunay gipamati sa ilang lawas. 5 ka ingon na niini ang clinic nga adtuan sa mga tao nga gilangkuban sa mga clustered barangays. Gitumong kini aron sa barangay level pa lang masayran kung unsang angayan nga buhaton o sa kini kapamaagi aron dili maghuot ang mga tambalanan sa mga tao nga adunay balatian. Masaligon sila pala po si Mayor Jonard Ahong Chan nga way masagotang suluran ng COVID-19 test kit nga gipalit sa pibanong tabalanan sa ilang Dakbayan. Nagtuo ang mayor nga mauyunan na gihapon sa Department of Health o sa Food and Drug Administration ang COVID-19 test kit nga gipalit sa pribadong tabalanan dito sa Singapore. Iyang ihulagway nga makatabang kaayo kanila ang test kit aron masayran nila kung kinsa ang mga pasyente nga may influenza-like illness kung ILI nga positibo sa COVID-19. Sa katapusang pakikinabi sa Balitang Bisdak sa Food and Drug Administration, gitataw ni Sara Oriol, OIC sa FDA 17, nga upat pa lang ka COVID-19 test kits ang aprobado sa ilang uluhang buhatan. Duha ini gikan sa China, samtang laing duha gikan sa South Korea. Negative agad siya. No? Once ma-negative, it's negative magyud. Once ma-positive, that is subject for confirmatory. Alang sa mga kapusong tagalungsod sa Tuburan, adunay pahimangno kaninyo ang Tuburan Police Station. Sa ilang social media account, gipagunit sa Tuburan Police Station ang mga tao nga gituhuang mga dinakpad nga nagpost og stay at home or stay with us. Nagpasabot kini nga ang mapakya sa pagtuman sa curfew posibleng ikauban sa mga dinakpan nga naasulod sa detention facility. Ang maong post nakadapit sa pangutana sa pipila ka mga taga-Tuburan kung mamahimo ba silang makagawas aron pagpalit og bugas. Gitubag usab kini nga mamahimo ra apan walay kaubang bata o kaha senior citizen. Mga disgrasyas kadalanan sa Mandawi City na holy cam. Kining unang aksidente sa may Dan Isuriano sa may North Reclamation Area. Nag-enkwentro kining usa ka bisikleta o motorsiklo nga misangpot sa pagkatumba sa mga riders. May laing nakabike nga kauban sa disgrasya ang mitabang pagkonfrontase sa nagmotorsiklo gumikan sa tabo. Misangpot kini sa sinumbagay samtang laing disgrasya nga nakuhaan gihapon sa CCTV o sa ka-rider o motorsiklo na banggaan sa ka van nga mi-U-turn sa dan. Kini nahitabo sa may barangay Tipolo kundi na timing yun paggaliko sa sakyanan. Nalatayan kini ang motor o napalahos sa punta ni adtong higayuna. Taliwa sa gibating kabalaka ning hulga sa coronavirus disease, makapadasig ang istorya sa tinabangay nga #spread kindness. Ganina sa Dakbayan sa Mandawi, usa ka kumpanya ang milunar og rolyo-rolyo nga mga plastics. Magamit kini paghimo og mga face shields alang sa mga frontliners. Gitugyan unta sa CDRRMO plastic aron magama nga shields nga gamit kaayo gubat batok COVID-19. Una nang nakadawat og gipangdonar nga mga homemade face shields ang Mandawi City Hall. Gidonar ang 80 ka mga shields sa magtiayon gikan sa Barangay Kabangkalan. Gipanghimo lang nila kini aron itabang sa mga frontliners. I am
story, mao kini ang gipangayo sa usa ka lalaki nga namalika sa social media sa gipatuman nga curfew base sa kamanduan ni Governor Gwen Garcia. Apan Governor Gwen Garcia walay malukmay sa pakiluoy sa maong lalaki atol sa ilang panagatubang. Ani ang report. Naibaw ka sa imong nahimo? Naibaw ka unsa ka grabe sa imong gihimo? Usbon pa nimo? Dili na. Sigurado ka? Di na gini mo usbon? Forever. Musaad ka? Sumpa? Sige, panumpa. Isaad na ko nimugong o sa tanang adiri karon nga saksi. Daw sama sa piso nga nabasa, dihami atubang ka Governor Garcia si Brandon Perang taga Mandawi City. Kabahin kini siyang social media post nga namalika sa mga opisyal sa kagamahanan sama sa curfew. Si Perang giubanan ni Police Colonel Roderick Mariano human mitahan sa kapulisan human masayon nga nakaabot sa atensyon sa gobernador ang iyang pagpangbash sa social media. Immediately, pinahanap natin yung tao. At luckily, the person of one person of name Jean Brandon Perang voluntary surrendered dun sa ating Mandawi City Police Station. Una nang ipinayag ni Perang nga naburyong siya sang litwa maanad nga mapungan ang gagawasan tungod sa curfew ilabi na ang ilang gig. Naanad bitaw ka gingana niya. Naanad ka na ba nga walay mo pugong nimo ba niya karon kay karong krisisa na ingana ron. Apan bisan sa public apology ipadayon gihapon ang kaso batok kang Perang. Lakip sa gipangita karon sa gobernador ang mga may comment sa social media nga nang daot sa mga lakang nga gihimo karon sa gobyerno. Gani gipang print na nini ang mga hulagway. Adunay legal team ang nag-asikaso uban usab ang provincial prosecutor. Usa mo magpataka dihang post. Usa mo panghambog o pangburit nga inyong sulayan ang gobyerno. Huna-huna usag maayo. Kay kining ehemplo ni Brandon alias Pacquiao mao ni akong isampol ninyo. Ug ako gyud siguroon nga ma-filean gyud siya. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, gawas nga mag-amping kita batok sa COVID-19. Mutuman sa social distancing magbantay usab kita matag karon ug unya sa dagan sa panahon ilabi na kay hot season na karon. Ug ipabilin mga kapuso ang kalimpyo sa kaugalingon, sa panimay ug sa palibot. Ug kanunay natong tumanon ang pahimangno nga bisan nagbalik-balik na nga stay at home ragayod kitang tanan. Bisan pa man sa panahon sa krisis karon tungod sa kahadlok nato sa coronavirus disease, among ipasalig mga kapuso nga dili kamo namo biyaan bisan pa man sa hulga nga atong giatubang ug magpabilin ang serbisyong tinud-anay tungod kay local news matters. Daghang salamat sa mga kapuso nato apilang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkung ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Kini ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro, maayong hapon mga kapuso, stay at home.